and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Mga inilang businessmen ang akong ipangimbitar. Dili di ay ko makapangimbitar? Nakasiguro kung mangandam sab ang mga parents sa imong mga co-graduates. Besides, after sa parte, manglargan ta sa stage. What? Oh, daan pa yun kung makugang kagyod. Pero mao ka na'y tinood, Hazel. Busa karon pa lang, kinahanglang mangandam ka na sa imong mga importanteng dadunon. Wabagi ko'y kagawasan nga para nako? Ang ubang mga anak, maglukso-luksos kalipay kung masayod nga mo adto sila sa stage. Pero ikaw, Giingnan ka na ko nga wako'y gustong mo ato sa States. andam na ang tanan. Natataka na ang imong visa. Busa, nganong lang anon pa man ato ang atong biyahe. Doon na pa ko'y akong kaugalingong priority. Nga makikita ka ni atong saop. Dili ko musugot. Dili si Milan ang hinungdan. Nganong dili ko gustong mo uban nimo sa States. Wa ko'y gustong mo puyo dito. Unya kaya ko gusto man. Then settle down there for yourself. Ayaw ko ging nanianas pagtubag, ha? Sorry, pero namugos manggug ka. Makaayo para nato ang akong pagpamugos. Basta, wa ko'y gustong mo puyo sa States. Hazel! Hazel, balik ka rin! Hazel! Sa ako nang gikaingon ni mo, Hazel. Dili ka makabuot para sa imong kaugalingon. Ikaw ba na ko ini nang uy? Nahago ka na lang hinuon. Ay nga nung mahago, God. Gusto sad kong makakita sa mapilian ni mong sinina, Karen. Nga nung nakauna-una man sad si Milan nga, iya akong palitan o bag-o na. Oh, mas nindot man yun ng bagong sinina nga sa pawan sa imong tuga. Sus, kagwapa ka ni mo niya nang higayon na, Karen. Mas gwapo si Milan nang. Ako sa siyang giingnan, nga kinahala mo palit sad siyag bag-o, aron mo isa pawan sa iyong tuga. Kinahanglan bag-o sad iyang sulob nang uy. Magna cum laude gud siya. Mao. Marasad kagwa sad ka makaila sa imong amigo na. Yano, ragid taon na siyang pagkaanak ka rin. Ay, nahibuong manggani ko. Nga nung nakahuna-una siya nga palitan kag bag-o. Makigkuyog manggani unta siya nako nang inig pamalit. Pero ako maiwa mo sugot. O nga nung may balibad man sad ka. Mauwaw ko nang uy. Ay, nga nung dili na lang ikaw ang gipili ni Milan. Aron maoy mamahimo niyang mahal. Nang ilang. Nakasabot baya kay ko sa imong gibati sa akong anak ka rin? Nakalitan ba ako sa akong gisulti nang? Ang kalawasan sad ang gilantaw ko sa akong anak ka rin. O galing lang, dili ko makahimo pagbuot sa gipitik sa iyang kasing-kasing. Pero, tabangan tagpag-ampo ha, nga mausab lang ang pagbati ni Milan. Ready na gits ka rin sa graduation, no? Salamat kaayo, Milan. Kamera na matanga Karen. Wa na katumbas sa pag-ampo nga inyong gipahinungod aron gyud mudaog ko. Kami si Karen imong gipalitan. Pero ikaw, wa gyud. Nice, swerte na ko ang polo og pants nga hinatag sa kong mahal. Maol gyapon toy akong gamiton. Grabe sa nimo kaday hard ni senyorita, no, Milan? Ayon na lang tagdang akong pagtuo, Karen. Basta, hinatag sa kong mahal, swerte. Lah, unsa ron? Unsa ron? Cellphone man ron. Imo ron, Karen? Milan. Gawas sa pagkaon nga iyang gipadahan ako. Iya pong gibili na iyang cellphone. Kinsa? Daan na gud pero gidawat nako ni Senyor Emilio. Oh. Mao ba? Sa ato pa, doon na di kay cellphone ron. Parehas na tang duha, Milan. Doon na cellphone.
O mahimo na ta magkontak kay pinaagi sa cellphone. Ay, maayo noon nga doon na kay cellphone ka rin. Wa lagi ko ni mo tugani. Mauwaw man ko ng good. Daan man good. Anong good kung daan? Ang importante, doon na kay cellphone. Mao. Mahimo mo tanaw sa imong cellphone? Ha? Patanawa ba ko sa imong cellphone? Sige na, Karen. Oh, nak, ang imo man ng cellphone ang mibagting. Nga kung mahal ang nanawag. Aw, Excuse me. Mo, uli na ko nang. Karen! Karen! Oh, nga naman to si Karen? Nga, midali maglakaw? Kanusta man ang inyong graduation, mahal? Ugma na, mahal. Kamu. Sa sunod adlaw na. Congrats, mahal, ha? Nahadlo ko, mahal. O sa may gikadlo ka, di mo? Si papalagi. Magsige na lang og tutok na ko. Unya, murag. Kaako ng iyang apil. Oh. Mahal, tingali kapag yun noon, tingali siya na ako. Basta, mahal. Human yun sa akong graduation. Mo anak dayon ko sa Cebu. Sugata ko, ha? Sige, mahal. Mo lahos ka ba sa probinsya? Ambot lang. Ako panguna-unaon pag-ayo. Kung dili ko mulahos, doon na kabay papuyan ako. Mangita kong apartment aron may papuyan mo. Kanang dili ka makita sa mga man. Basta payak, mahal, ha? O lagi, Ayaw lang kabala ka sa bayad. Kaya ako rin bahala. panawag na yun, ha? Ako nang buhaton, mahal. Basta sa sunod adlaw pa ang among graduation. Manawag ko balik nimo aron may baho ka sa oras akong pag-abot diha. Unsa may gitawag ni senyorita? Nagdongan mo graduate? Sa sunod adlaw pa ang ilang graduation, ay? Aw, mabamay noon. Nay, Hmm. doon na ba gitago si Karen na to? Gitago? Wa man. Wala gitatugaan niya dayon nga doon na siya cellphone. Aw, kung gitago pa niya ang cellphone, nganong iya man ning dadon. Di ba, nakadungog man ta sa pagbagting? Hinoon. Gusto to, day. Human sa mong graduation, mo review din ko. Gilibrihan ko sa review center din, eh. Oh, sa ato pa? Unahon mo ang review? Una ang pagtuman sa gisulti sa inyong din? Ang hain na to, nay. Ang mahitungod sa asyenda? Nay, kang Senyor Emilio ang maong asyenda. Wa di ni mo susiha sa Bureau of Lands. Kung tinuod bagyod nga, wa sa nga ni Senyor Emilio ang maong asyenda. Nay, Sunda ang gitambag sa inyong din. Sunda. Iskudiro kagod. Mahimong usak ka sa eredero sa maong asyenda. nay. Ipatyan ko ng Senyor Emilio, nay. Nganong mahadlok man ka? Nga doon na may balaod nga manalipod ni mo. Dili ba? Mao may sugyot sa inyong din nga iduol nig abogado nga batid sa yuta. Nay, Ako ning pangandoy, anak. Ayaw kalimot. Ako ning pangandoy. og gihuwaman ko lang ang imong pangandoy. Tiguang nako, busa, barugi ang kamatuoran. Oh, unsay kamatuoran, nay. Wa ang nga ni Senyor Emilio sa maong asyenda. Iyan na ning napalit na yun, eh. Kunihaman ang napalit. Mausab unta ang titulo. Pero, giingnan ka sa imong din nga iskudero gihapon ang nabutang nga tag-iya sa maong asyenda. Nay, O kay iskudero ka man, Milan. Dako kag katungod, aron susihon ang maong asyenda. Nak, lihok dayon, nak. Nangilang. Sigurado gud ka nga way manghilabot sa mga papilis dito sa kumbento? Nakasiguro ko nga wa butoy. Maayo noong. Ano din ako pangulbaan ba? Dugay na kong nagpaabot sa higayon, butoy. Nga hinog na ang panghuna-huna ni Milan. Ang malita nang,
tuar bas kumbinto? Dili to pasagdan sa Padre Cora nga makuha ang malita sa mga impostor. Nang ilang? Hapit na gyud ang kamatuoran, butoy. Hapit na gyud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!